sa atong pagsaulog sa kapistahan ni San Lucas, ang ngayon ragayod nga atong tan-awon pagbalik, atong istoryahan pagbalik ang iyang kinabuhi. Kay usasab pagpasidungog sa iyang kasaulugan, atong hisgutan kung kinsa siya, no? Si kinsa man si San Lucas diha sa atong nahibaw-an sa atong pagtuo. Mga igsuon, atong nasayran nga si San Lucas, klaro kayo no nga usa siya ka ebanghelista, no? Sa upat ka ebanghelista, usa siya ni Ana. Muna nga aduna kitay gospel ni San Lucas tungod kay siya mao ang nagsulat ni anang maong ebanghelyo. Og dili lang kana mga igsuon, siya usab ang nagsulat ni ining buhat sa mga apostoles, kining the Acts of the Apostles. Muna nga klaro gayud nato no nga kung tan-awon usab nato ang iyang propesyon, makita nato nga kini si San Lucas maayo kayo musulat, no? Very scholarly ang iyang mga buhat, labi na sa maong pagsulat. Kay atong makita unya mga igsuon nga base usab siyang propesyon, ingon ani ang iyang kasinatian, no? Og pinaagi kaniya atong nasayran ang mga buhat sa mga apostoles nga naghisgot kini sa ilang dakong misyon human sila ipadala sa atong Ginoo, no? Human ang atong Ginoo gidawat ang maong kamatayon diha sa maong krus. O pinaagi ni ana sila nga midawat sa maong tawag, sila mipadayon sa misyon sa atong Ginoo. Ug lain pagyud ni ana si San Lucas, disipulo gayud siya ni Kristo. Ang pangutana, apil ba siya sa 12 ka apostoles sa Ginoo? Taas ko ng kamot kung miuyon or dili. Dili di siya apil? Mali mo tanan. Bitaw ay. Si San Lucas, dili siya apil sa 12 ka apostoles kay wala man siya na mention dito, no? Bitaw, apil siya sa 72 ka buok, no? Nga gipadala sa atong Ginoo. Og klaro kayo kana diha sa atong unang pagbasa nga atong nadunggan karon nga si San Pablo mismo naghisgot nga niining mga niining mga disipulo ni Kristo. Ug usa ni ana nga nagpabilin kaniya maong si San Lucas. Tungod kay pinaagi ni San Pablo na ilhan si San Lucas sa atong Ginoo. Ug apil siya sa gipili ni adtong 72 ka buok nga disipulo nga gipadala sa atong Ginoo aron sa pagsangyaw, pag-ayo sa mga masakiton ngadto sa tanang katawhan. Matud pa sa mga scholars, siya ang nakauban ni San Pablo sa dihang kini napriso, no? Ug samtang napriso si San Pablo sa kanunay nga pagbisita ni San Lucas, didto ilang napalawman ang ilang kasinatian bahin sa atong Ginoo. Ug atong nasayran, no? Una kong giingon ganina nga ingon ani ka scholarly ang gihimo ni San Lucas tungod kay usa-usab siya ka doktor, no? Mananambal. Ug mao kana ang iyang propesyon nga iyang nadawat sa wala pa siya gitawag sa atong Ginoo. Kay tungod kay gitawag man siya sa atong Ginoo, iyang gibiyaan ang iyang pagka-doktor, no? Aron sa pagtubag sa tawag sa atong Ginoo. Pero wala kini nagpasabot nga iya na usab nga totally gikalimtan, no? Ang iyang pagka-doktor tungod kay mas magamit kini sa labaw pa nga mas dako nga kaayuhan diha sa iyang misyon nga
iyang gidawat, no? Aron sa pagsangyaw sa maong pulong ug buhat sa atong Ginoo. Muna mga igsuon, kita sa unsa nga pamaagi kita midawat sa maong tawag sa atong Ginoo. For sure, no? Bisan aduna kitay mga propesyon, ang uban misanong gihapon sa pagka-relihiyoso, pagka-madre, pagka-pari. Muna nga diha sa tagsa nato ka mga propesyon o sa atong mga trabaho nga aduna kitang tanan gitawag usab sa atong Ginoo. Nga dinha sa atong mga buhat atong pamatud-an nga kita usab mi sanong sa iyang tawag aron sa pagsangyaw sa pulong o buhat sa atong Ginoo. Kay isip mga binunyagan kitang tanan gihatagan maniini sa maong misyon. Ang pagsangyaw sa maayong balita sa atong Ginoo ngadto sa tanang katawhan. Ug atong makita mga igsuon nga ang simbahan usab, no, nang ginahanglan kaayo o mamumuo tungod kay kulang kaayo ang mga tawo nga mo padangat niini sa daghan kaayo nga katawhan. Muna nga ang atong pagka-Kristiyano unta ato kanang puy-an. Sa gikaingon pa sa atong ebanghelyo, daghan kaayo ang anihunon, apan jutay ra kaayo ang mangangani. Busa ang atong pagtubag sa maong tawag, usa kada kong timailhan nga ang atong pagtuo nga gitanom diha sa atong mga kasing-kasing milambo og namunga gayud kini. Apan kung nagpabilin gihapon kining wala mamunga, nagpasabot nga wala gihapon kita mi sanong sa maong tawag sa atong Ginoo. Kung atong pamalandungan kana mga igsuon ang pagsangyaw sa mensahe sa Ginoo, dili lang kini buhat sa mga pari or mga madre or mga relihiyoso, tungod kay buhat kini sa tanan nga mga Kristiyanos, no? Mag-unsa man kanang Kristiyano kita, apan sa pangalan lamang, wala sa buhat. Mga igsuon, walay pulos ang pagdala sa pangalan nga Kristiyanos kung dili kana makita sa atong mga buhat. Kung dili kita mangilabot sa maong tawag, kinsa naman lang ang muhatag sa maong pagtagad niini. Una mga igsuon, dili kita angay nga mabalaka nga misanong kita sa tawag sa atong Ginoo kay kita nga nibuhat ni ana dili gayud kita pasagdan sa atong Ginoo. Kay ang mga mamumuo gipasaligan sa atong Ginoo nga mutabang kanila aron ilang mabuhat ang maong misyon. Kay kita nga nagsalig kaniya, mituusab kita nga atong makaya ang mga pagsuway diha sa pagdala sa iyang mensahe ngadto sa uban. Nga susama ni San Lucas nga puno sa maong kaisog sa pagdala sa mensahe sa atong Ginoo, puno usab ang iyang pagsalig nga iyang mapadangat ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Naaman gyud na no kanunay ang maong mga pagsuway ang pangutana kung andam ba kita moambit sa pagsuway nga nadawat usab sa atong Ginoong Hesukristo. Kay gikaluhaan sa maong pagsuway ang pagdawat usab sa maong misyon. Ana agyud na kanunay ang maong rejection. Aduna gayoy mga tao nga isalikway kita, no? Nga kita nga nagbuhat, nagpadayag sa iyang mga mensahe, daghan usab ang mubalibad kanato, no? Dili maminaw. Muna nga usahay, mubati gayud kita og kakapoy. Ang worst mga igsuon kung
mawagtangan kita sa maong kadasig tungod kay nakita man nato nga mura magwalay kanang walay epekto ang atong pagsangyaw sa iyang mensahe diha sa atong mga pulong o sa atong buhat. Apan ang tinuuray nga Kristiyano, iya gayong dawaton ang maong realidad nga kini pagsuway lamang. Muna nga kita nga nagpadayon sa pagtanom sa maong pagtuo, dili man na mamunga diretso no ang atong gitanom. Muna nga magpaabot kita sa maong bunga. Muna nga padayon gihapon ang atong pagpangalagad. Padayon gihapon ang atong pagsangyaw sa mensahe sa atong Ginoo. O dinha kung kita makanunayon, mapadayunon, makita ra kanato ang maong mga bunga diha sa atong kinabuhi. Busa mosalig gayud kita ngadto sa atong Ginoo o kanunay mutuo kaniya nga siya nagauban kanato no. Aron sa ingon kita nga mituo kaniya, misalig kaniya, magmalampuson gayud kita diha sa pagpadangat sa iyahang mensahe ngadto sa tanang katawhan nga atong mahimamat diha sa atong kinabuhi. Nga kita sa kanunay mopaambit sa maayong balita, ang balita sa atong kaluwasan. Amen. Palihog manindo.